Hello guys, good morning. Ini siya ang pinakaunang record na po guys this year 2024. Karon guys, ako na pong ikita sa inyo ang wala pa ni sila ng adlaw guys. So ako lang ipasilip lang sa inyo guys. Tara. So, muna yung kalagayan karon guys diri sa buntag sa Pilipinas. So, this is Yema TV once again. May God bless you and good morning. Hello guys, good morning. Ako na pong ipakita sa inyo guys ang sitwasyon sa buntag diri sa Pilipinas. Within diri sa Pilipinas guys, karong buntag. So, diya dapit sa inyo in your place. Siguro lahin ang panahon diya no. So ako lang swift guys para ipakita na ko ang sistema sa kuan diri. Kalagayan sa panahon diri sa Pilipinas guys. Dali lang ha. So guys, muna ako lang ipakita sa inyo guys ang kuan diri sa Pilipinas. Karong buntaga guys. Ako lang ipakita sa inyo kung ang kalainan. Ang itawag nga mga changes sa atong panahon. Dili lang guys. Tanaw na to lang kadali. Silipon na to guys. Kana siya guys, dili na siya adlaw guys. Kung makita no. Dili na siya adlaw kundi reflex pala na sa adlaw guys. No? Dili pareha tong nakikita na ko sa una guys na ilak sa adlaw pinilahin siya guys. Nilaktan na sila sa adlaw guys. So, orag yapon, stay connected with us and we will stay connected with you. So, big God bless you. Good morning.